Sala mao ang paglapas sa kasuguan, katungdanan sa tao ang pagbantay o pagtuman. Isulat sa Dios pinaagi sa iyang mga tudlo, kinihimpit ug sa kalag makababag-o. Kini ang iyang kasuguan, balaan matarong ug maayo. Tumanon ta nga walay magasayloan, kay kun malapas ang usa, malinapason ka sa tanan. Si Jesus miani dinhi sa kalibutan, dili sa pagbungkag ug dili sa pagtuman. Samtang nagalungkat pa ang langit ug kayutaan, bisan kudlit tulpok walay magasayloan. Ini ang iyang kasuguan, balaan matarong ug maayo. Tumanon ta nga walay magasayloan, kay kung malapas ang usa, malinapason ka sa tanan. Mao kini ang katapusan sa tanang butang, kahadluki ang Dios ug tumanang kasuguan. Kay mao kini ang atong katungdanan, pahigugma sa usa-usa o sa Dios Amahan. Hindi ang iyang kasuguan, balaan matarong ug maayo. Tumanon ta nga walay pagasayloan, kay kung malapas ang usa, malinapason ka sa tanan. Kini ang iyang kasuguan, balaan matarong ug maayo. Tumanon ta nga walay pagasayloan, kay kung malapas ang usa, malinapason ka sa tanan. Kay kung malapas ang usa, kay kung malapas ang usa, kay kung malapas ang usa, malinapason ka sa tanan.